What's up? What's up mga kapabo? So for today's video, kung sila po na post mo habang ako mag-gym ako para makaon ko guys. Okay, so shout out kay ko sa nakailan ako gabi dito sa seashore. I love you ni mo ha. Kaya ba ako kinsa? Kaya to sila ka po. Kaya na ako mga nga gikisan. Alam mo oy. Nice. So karon mo nga sila dapaw-dapaw niya. Ako ipakita ninyo kung unsa kalami ang dapaw-dapaw niya. Ako ipakita kung unsay akong feeling kung makakaon ko dapaw-dapaw. Okay? So see you on siya ang ipakita ang dapaw-dapaw. Mga kapabo mo ni ang dapaw-dapaw. Kani siya. Wala siyang itlog pero lami oh my god, dapaw man day siya. Pwede na. Kita ko siya dapaw-dapaw mga kapabo. It's because dapaw siya. Pero not totally dapaw jud ka na magkato kay nga na over naman na kayo, pero dapaw jud siya kanang gamay na tunok-tunok na pero di siya sakit nga tunok, unlike sa tujom nga sakit aga jud og matunokan ka dai tusukan ka sama siyang pagtusok nimo gabi. Kapabo, I'm with my girls so Wirawan, Nicole Bagtaleb, Colleen, and we are the team Kolo. Okay, sa mga kapabo, magpasumangil ko nung panguha diri. Ingon ang videographer. Shout out sa mga nanonood diha. Inaon ta nga mulami na mo. Shout out to ni Bloblo, Rico, Alay, Glansop, pana ni Nicole, Fermin, Osisa. Kaya nag-video ko diri ang mga kapabo na nanonood sila kay siguro karon pa sila kitang artista sama na ha. Danggal. Shout out to Timian, Pilinyo, murag asa magnaong dapit. Mura makanino na nakita. Ingani ni mga kapabo, ingani ang feeling og ipanggutom ba, panggusla gi ka nagtagay gabi, gi ka nanguwa gabi. So mangita gad yung paagi aron makakaon aron mabusog. Sa inyong relasyon ko no ingon si Nicole nga dakog taleb. Lobog ko no ang inyong relasyon sama ni Stephanie Nicole. Kuan man good, dapat mo siya buo. Dapat man siya buo. Mga kapabo kay og kahoy, di man siya mo kana ko di man siya mo duot. Dapat di pa duot. Ay okay. Pero gamay siya. Gamay pa sa itlog. Row, row, row your boat gently down. Sa kay feeling nung umarang pamalaw sa patray. Ha? Kay ko ano? Pero ko di mo dito ka nga may baon. Oh, yan ano ko ba lagi no? Mo lagi. Kasi hadag man pud ay. Ano? Ala jud ko jud ay nang ha. Maan man ko uy, madug ko scared mga adyo ang lahat. Did you guys hear that? I'm scared. Asay mas scared ang dagat o ang bukid? Ay, okay, ang buwagan. Scared di para nimo ang dagat o ang bukid. Ano man? No lara ang bukid no. Kung pwede pa magtuwad. Okay, so shout out to Ate Marie. Fresh from Saudi Arabia. Quiet di ay quiet. Quiet ang waet ni Nicole. Meanwhile, suka and rice. So masalami ubutangan og suka ang kuan mga kapabo, dapaw-dapaw. Mayon jud ka, lala. Lame kayo. Murag masalami ang suka. Lami among suka pero masalami ko. Lingkod pa jud siya. Sama ni pagkaon oy. Bas raman ni oy. Asa mag-unod ani? Gay ba ni oy? Kay pakita ninyo kung unsa kalami ang dapaw-dapaw. Ang sila arang paglami nagkaon, nagakumurag ambot, I don't know. Ako ipakita kung unsay akong feeling kung makakaon ko dapaw-dapaw. Okay? Oh. Asa may unay di ara? Nasawit sa aso kani di ara. So mao na siya mga kapabo di So kanira kanon. Kanira siya kanon. Susuka. Yeah. parang caramel. Ano lang siya? Na?
Ah. Yummy. Mura na siya tuyom. Pero mas dali siya kwaon kaysa sa tuyom, mga kapabo. Okay. Katawa si Guate Mian. Oy na, katawa sa siguro. Enjoy eating. Alo, ay, bag For the information of everybody, ang kinaon sa dapaw-dapaw is mga bunbun. So I don't know unsa nganong nahimo siya dapaw-dapaw. I don't know. So i-search na lamang ninyo sa Google o bisan asa nga mga kuan website. Ah, naambot uy usap akong nakaon. Ako ipakita kung unsay akong feeling kung makakaon kog dapaw-dapaw. Okay? Okay. Dapaw mo na siyang dapaw-dapaw kay dapaw siya. Naong, guys. Dak. Salat mo. Ay, di ara. Ambot, oy. Ako? Mundang na ako mga kapabo, uy. Nabusog na ako gamay. So, okay na to. Enough na to siya. Enough is enough. So stop acting like you know my pain. Okay, so susunod din yung napunta ko. So, bye-bye mga kapabo.